Kapuha sa akong pusil-pusil, oy. Kay gihimo, rabihan ako ni sa saging. Kusog kayo ni mo buto ba? Bidaw, tistingan daw na ako. Pang! Igo, bay. Hantira gid na ako, oy. Kusog gini kayo ni akong pusil, bay. Bidaw, unsa kayo pangalan ako, anino? Power Eagle. Tama! Kay pareha man silang purma sa Desert Eagle. Kani, Power Eagle. Kay kusog kayo. Pang! Lagapak rong agi oh. Sao na lang siguro og bata ako matirahan ani. Hilak siguro ba? Wala yung agi nga bata niya maghambog-hambog. Dili matirahan ani. Buhutan man ko sa mga bata nga dili hambugiro. Pero hambugiro, one shot, one kill. Unsay gahi dira? Gawas! Isugay ko ba? Gahi kay kong pusel. Nalang joy makit-an ron ako ron aw. Tigwasan dayon. Sakit ba yan jud kay ni ako pusil-pusil? Kay ang pangalan ani Super Bang Bang. Oh? Bang Bang Bang. Agay! Kinsa man to bay? Igo gito sa pusil-pusil ba? Bag-or kay ko nag-ingon nga walay mo agi nga hambog. Gitirahan manong ko. Kinsa man ni ha? Makita gid mo imong kahambog ron. Laton gid nako tikaan na akong pusil-pusil. Bidaw, pangitaon ti ka be? Ha! Sakpan ka! Walang kikilos ang masama! Sergeant Agatane! Ni, tika sana ni moy. Wala man ko ka-ready. Wala ready sa arme. Kay nga noog magira, mag-ready pa diay nga pinakalit naman na. Unsaon man tani karon? Nauna naman ti ka. Ambi na imong pusal. Ayaw lang ko tirahi. Narao. Ana ba? Karon, wala na kay kasungkol. Tagduwa na akong pusal. Oh? Unya, wala naman jud ko'y pusel. Pasagdan ako nimo. Aw, dili! Wala pa gani ko na human. Tali ko dito sa kahoy. Unsaon man ko nimo? Lakaw na, lakaw! Pagdali! Magunta man ko diri sa kahoy daw. Diyala ka! Ya! Bang! Bang! Agay! Powerful kayo ako pusil-pusil, bay! Makahilak yun ay! Isa pa daw, be! Unahon ako ni akong Super Bang Bang! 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 Agay! Sakita yun siguro, ani mo tira, ay! Napaluhod yung kalaban! Lagot kay ka ha? Nakadaga na jud ka ba? Labayon ti kanya kong granada be? Hala! Hala! Unsa man na? Kane? Granada lang naman eh. Bungkag panit jud karon. Ha? Ha? Ayaw! Wala inganay! Saman, mudagan ka? Umabuskag ka? 1, 2. Atik siya, lubira man good ne? Da, bahambog-hambog pa. Dagan man di ay. Bantay na kasunod kita nako. Magdala kog basuka.